katong itudlo di mo nga palito di mo papaswerte. Nakadepende dito sa birth year nimo. Sus, magduduwa man jud ko kay bisig pangutan-on kog daghan ba. Para balik na mo ko sa kay walito na ko ani nga dali ra. Yung struggle tayo ngayon. So atong kuan bitaw. Naay kuan dire na yung mga event dire like atong New Year. Atong pinakaunang adlaw sa tuig. Parehas gud sa ato like for example sa Cebu na isinulog, di ba? So dire every year naapod sila lugar nga ginabisita nga ila pong paniwalaan. So ginatuhuan ba mura sa tuan na yung mga lain-lain nga pagtuo. So dire magabisita sila og kuan kanang shrine or temple. Dito po nila ginaampo o ginapangayo nila na tagaan sila mga maayong pagsulod sa tuig dayon maayong panlawas. Then mga good lucks gaana na moabot sa ilaha. So syempre ako ay gusto po na ako matry lagi ang culture nila. Gitry po na ako adto. So naman ko na-upload ato na video. Ato ni adto kog shrine. Sos kanina ka. Eh syempre gusto ka buwan na giuna na nauna yung mga baligya nga umikuji o umamuri. So kanang umikuji mura siya kuan ba kanang basa bitaw sa imuhang kapalaran. Then kanang umamuri pod marag pampaswerte. Parang presa nang na mga sinulog na man mga baligyan ng murag souvenir bitaw nga imong paliton nga. Kung palit ka ani swerte ka sa imong pagpanrabaho, swerte ka sa imong negosyo na may mapalit ngayon ana. So ako kay lagi gusto jud may experience. Ako ra biya isa no. So kung palit ato mamuri una. Kakatawan ako kay katulog ko balik-balik dito sa palitanan. Inigabot na ko tunga pila. Tingala ko nga dugay man inigabot na dito sa kuan kanang nana sa counter tungod ba madugay man ang upalit. Uy kunsa kanino? Dili na ko atay murag dugay-dugay yon. Na pa yung mga pangutana ba. Balik na po ko gawas na po ko pila. Tan-aw na ko dito sa punuan kay na may mga poster nakasulat dito sa imo paliton. Pili-pili ko. Pila na po kong balik, kaduha na. Sus, magduduwa man jud ko kay bisig pangutan-on kog daghan ba. Para balik na po ko sa kay walito na ko ani nga dali ra. Sa kay palito na ko ani nga dali ra itunol no. Sus, wala magkatulo na, suicide na jud ko. Kung dili na ni pwede, uli na ko. Uli na lang ko ani. Kay nalibot naman ako tong shrine, nakita na ko daghang kay tao, naiampuanan. Wala ko kaampo kay piting, bagaas tawag yun, tinuod lang. Mupalit lagi yung tako ato, katong papaswerte. Sos, pagkatuloan na yung gawas na yun ko. Pag abot na customer, naramang giapoy kuan, palitanan. Sabi ko, murag papaliton yung kuan. Pagpalit na ko, ito na, suicide na kong palit. Karoon na pagpila na kay ako sos kay nangutana man naamag din ay pangutana katong itudlo di mo nga palito di mo papaswerte nakadepende dito sa birth year nimo. So pangutana na umarita to si daw umarita to pag-ingog umarita akong natibad-an umarimas yung kapanganakan yan ang ganda natol na ko ano ko malabilin na ako. Itunol wala ka din na gitudlo na ko dito kung sa year ko. Boto, tagaan ko. Uy, dali naman. Dayon, napayuman dito tapad. Tudlo rin ako, palit ko. Di nakapalit kong duha. So, at least, na-try na ko. Mapalit ingon na to. Dito na sa gawas, katong umikuji na po, katong basa sa imong kapalaran, karon tuiga ba. Pila, gyapon ko, balag nagkakik tao. Ako rin gudi sa Pidoy dito. Sige, pila na ko na, nakakuha ko. Nakuha ng pila, nakapalit na ko. Pagpalit, ron. Wako kabalo kung kuan. Kung good ba to akong nakuha o dili. Kung maayo ba siya o dili ba. Kay ato nga time, dito sa shrine, walay signal dito. So dili na ko siya ma-scan sa Google karon. Kung usay nakasulat dito, kay puro kanji man. So akong gibuhat, akong gipicturan para inig pauli na nako while nasa pauli ko dito na ko maskan kung unsay nakasulat ato nga papel. Tapos ginatali na ko atong kuan. Unsay tawag atong talianan nila. Kana yung nana itali diha para
Kung bad luck man siya, iampon nimo nga dili siya mahitabo. Tapos kung good luck, dalon day na pauli. So sa nakasulat dito kay nindot man na yung basa sa kupala. Pagkamot ako diri pagkaugwag ipabasa na ko sa hapon. Nganong gitali man di mo nga nindot man to imong nakuha. Ano ko amo ko kabalo kay walay signal dito di na ko maskan. As ana mo to isa kahapon, okay ra. Kaya sa unang paniniwala daw, ilang pagtuo, pag bad luck yung nabunot mo, ang hula sa imong karon tuiga, mao daw ginatali dito. Pero karon daw, mag good luck man o bad luck, ginatali daw gihapon dito. Kung na kay pagtuo ato, nga imong nabunot. So, sabi ko, goods ra gihapon. O nakapalit ko omikuji, nakapalit po ko atong umamuri. O di na try na ko. Palagasan lang ng loob yan. So yun ana ra makipag manginabuhi diri no. Kay kakauban na to, ako ra isa. Kapalit ko atong sikat nila nga danggo dito. Pero wa na ako nakaon ng gahi na lang. So katawa lagi ko sa mga experience diri ka na maglag-lag ko ako ra isa. So at least na experience ako to makapalit ingon nato. Og ingon nato nga event pod. Di ba?